Nailay na naroon ng sige lang pangutang banyak. Ngutang lagi, way bayad. Karo rasa naro sila ha. Timing kayo. Tuon ako. Hinitas panahon ay. Unsam na tarong pitsaha di ay? 12? Lah, ting paningil man di ay ron sa turok ko dong. Ting paningil ron sa turok ko. Magtultol na ba gina siya sa oras, inig-arigi diri sugata gid ha, sugatas gawas ingna nga kanang wala diri si mama nilakaw. Paminaw sa akong istorya kay di niya to nimo makuan ingna ha nga si mama nilakaw si mama wala diri. Kay mo ari ba to di ra ba gina mulakaw di mo tunulan bisan pag piso di gina siya mulakaw. Mao na sige pangutang anang mga toko god. Ya, mamugos pud siya pakuha na yung mga planggana, mga brief, panty, bisag unsa na yang ipang oper na to. Ang brief din na suksok ra ko skillet. Wa na gamit. Nimo pod. Para bata na si mong amahan niya, di man siya mag-brief ko no. Mao na. Pag-break na largo-largo ra na. Tama ay. Basta to ba nga to, dong ha. Inag-ari diri dong ha. Oh. Oh, ingnan niya nga wala diri mong mama. Kay magkuan sa ko diri sa luyo, manilhig ko diri. Ako'y ang turko pa ingo na. Sisa, pagdili kay ang turko, gawasin to na, gawas. Gawas ta dito. Kay gunaan na pa ingo diri sa tuwa ay pagsaba nga imong inan. Unya na, kay musud ko. Mutabo ko silang ilang wala. Mura sa masud ka diha, di ra ba? Masud lagi ko. Masuod ko taon. Uy, oh. Tingnan tabuni ko diri oy. Tabunan ka? Tingnan wala diri. Mga magwa kog pala. Tabong kag yuta. Yambag pagdali dito ayo gid sa ina. Kapag niya eh. Utang-utang kita may patubangon. Ayo. Buseng. Oh. Di ka ko pangita, asa may nahan? Aw. Wala ra ba dire buseng? Wala ba? Wala akong mama dire buseng. Tibaw ko basta manginarong adlaw, ginarong orasa, nanay mo inahan. Wala bitaw siya dire buseng. Ingon siya nga ning lakaw siya. Ingon siya nga nilakaw siya. Oh. Ano sa siya ning ingon? Bag-uhay ra buseng. Ingon siya nga. Magkuhay ra nga nilakaw. Oh. Bag-uhay ra. Ingon siya nga murag di pa kuno siya kabalik. Balik na unsa man imong inahan. Kada ari na ko daghan kay rason mi ingon nga wa siya diri. Mao bitaw ingon niya buseng. May ingnan ko niya nga ina nga wala ko. Ay, oh. Oh, di ingon nga wala siya. Ingon siya. Kanang magbalik niya lang ko ha. Oo, balik lang niya buseng kanang naa na siya ba? Oh. Ay, sige. Sige ha. Oh, sige buseng. Ma. Oh, sa uy. Wa na ko turko niya. Wala oy, lakaw na. Nilakaw na ina gyud sa pag ingon. Giingnan ako nga ingon ka nga wala ka. Ay buang. Imong giingnan nga niingon kung wala ko yabag gid nimong anak ka. Oh, may giingon nimo. Nilakaw ko. Giingnan ti ka. Mao gani ma kung ingon nga ning ingon ka nga ning lakaw ka nga dugay pa ka mabalik. May noon ay. Sige maglungag sa ko. Oh. Maglungag ko tan-aw. May pa kay hapon ay gutom na ra ba Mao ko? gani. Lungag yam ha? Ako ni mama. Ana ra may naglakaw pa si Busing Torko. Buseng! Oh, Nara mama busing ay gawas na. ay sus. Musta man taon ka Brad? Oy. Si Brad. Mao ni mama na ko busing. Intago ra man siya dari. Nanili kus ilawom sa kanang Na ade manilhin din mo. mo. Ay, sus di na. Yabag jud akong anak pagduwa dito. Ay, isa ha. Ning ari ko kay ang imong utang sus kapila na ko si balik dire pingon nakagwa. Sam sa taon ka nga. Unya na ko bayad ini ka. Kuan siguro mga pizza 30 kay Sus. sa kong bana. Rason na sad, rason. Ay nako ginana rason ha kay. 30 na lang gud. Bayra lagi tika. Sige lang sa adong pizza. Ang pizza di mahurot. Pero ang akong gasolina hapitan na hurot. Bayad sa taon mo yung mga utang oy. Unya dili gyud ka musugot. Ay, kato yung mga utang ha. Pante. Bra, mga kaldero, mga kaha, mga plagana, o unsa pa na diha. Dili ba lagi gyud ka musugot nga ini 30 lang kung mobayad. Ay, di na mada, di na Dili mada. ka musugot. Di, lagi ko mo. Ngaan imong gipautang din ako. Sus, Kuhaan ni- ay taning magsigi ta O pa. dara ako nang ipag-uli. O dara puro na akong giutang. Kau, pauli na dito. Kuhaan na kaldero. Kau laka na. Ha? Ayas.
Muya. Batihasan mo. Anak, makaldiro ka. Wala ko na.